higala, kumusta ang may gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon maghatag kami og mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo, og kami o Dios naghangyo nga magapanalangin ka niini nga programa nga unta pinaagi sa imong pagpanalangin daghan pa ang mga kalag nga mahayagan sa kamatuoran. Daghan pa sa mga tawo makaduol sa pagpangalaga diha kanimo. Busa panalangini kini nga programa. Og itugot mo unta o Dios nga ang mga nagapaminaw karon ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol ug mga lagad diha kanimo. Salamat o Dios nga imong tubagon ang amo nga mga pagampo kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Oho. Sa gihapon kami magpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato na nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message din sa atong cellphone. Okay. Kuya, maayong buntag. Kagabi namati mi sa inyo imong pagpasabot sa pangutana bahin ni adtong mga teksto na timing sa gyud pod nga ang among igagaw diha sa amoa kay may gihulaman nga gitar og unya among giingnan nga paminaw una kay inyo rabani nga pagtuo ang gihisgutan karon. Unya naminaw siya og ingon niya nga siya kuno wala kaayoy kasinatian kay dili man siya ministro. Okay, salamat. Maministro man og dili pareha gini sila walay kasinatian. Kay kung duna pa ni kasinatian sila dili ingon ana ang ilang panirmino. Pero ila man na basta ang importante nga napabati, napasabot na hisgutan nato dinis kahanginan ang kamatuoran. Busa nga kung naaman sa ilang doktrina nga og dili ka mo pasakop nila di ka maluwas kay sila ray maluwas ila ra gyud na wa na itudlo sa Biblia kay ang kaluwasan gitudlo pinaagi kang Kristo og dili pinaagi sa relihiyon. Okay, ato paning basahon. Brad John, maayong gabi nimo Brad. Dako gyud ang among kalipay ug pagpasalamat nga kini nga programa mabati ra gyud sa kahanginan. Kay dako gyud ni og natabang nga mahatagan og mga pagpasabot, pagpalinaw ang hunahuna sa mga tawo, labi na sa mga SDA nga hinay-hinay sila nga kung sa kutsilyo pa gibaid sa bairan hangtod nga mahait. Mauna nga ang uban pirmi gyud nagsunod sa pagpaminaw niini nga programa, ang uban wa rapod sa ilang bungog kay tingali dili presyos ang para nila ang pulong sagad nga ginahisgutan diha sa inyong programa. Daghang salamat si Renato
Ah, si Renato Kalo ni ang inyohang suki nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat Brother Renato Kalo. Sa nag-eskwela pa ko og grade 4, na ako'y na-classmate nga Kalo, no? Nya buotan. Pero Roberto lang to, dili Renato Kalo. Okay, niya patay basahon sir, maayong gabi eh. Doon na lang unta mi ipangutana sir. Pangutana man di ay ni. So ato lang unya nino nga tagaan og higayon kay ni amantay pangutana nga ato nang gipahibalo nga ato nga tubagon, no? Okay, daghang kayong salamat. Last text nga akong basahon. Sir, mo greet ko og happy wedding sa ako nga anak para ugmang adlaw sir, kaslon sila unya. Salamat sad kayong napili gid niya ang babae nga buutan tukma sa akong anak nga buutan pod, dili man sa pag yayabang sir, pero tinuod na yes, no, ikaw nga ginikanan, nahibaw ka kung ang imong anak buutan ba o dili, ha? Kay wa nay lain nga mahibaw kinsa ug unsa ka ang imo rang kauban diha sa imong panimalay. Ikaw nga ngan nga inunta bana, wala nagilain pa nga tao gawas sa Dios ha nga nasuhito nimo kinsa ug unsa ka ang asawa ra. Ikaw pud asawa, walay laing nasuhito kinsa ug unsa ka ang bana ra. Gawas lang ka kun ang batasan sa bana dili ka kita sa mga maayong butang nga gihimo sa bana, nga bisan mao nas ginhawang paningkamot sa bana nga magbuhat og maayong mga butang, ang iyang bana iya ra gihapong dauton pag abot didto sa iyang pamilya. Pero ang tinuod, bisag unsa pa, ang importante nga nakita man uwa, napahalagahan man uwa kinsag unsa ka, ang importante nga kung unsay imo nga katungdanan, unsay imo nga natan-aw nga ikahimaya o ikahimuot sa Ginoo, buhata na kay ang Dios ra ang maghatag unya og hustisya. But remember nga ang pagdaig sa usa ka ginikanan sa iyang anak dili na sayop. Ang pagdaig sa anak sa ginikanan dili na sayop. Pero ang importante gyud nga nasayod ang asawa kung asa siya o kinsa siya, unsay iyang role. Maupod ang bana kay naa maggoy mga asawa nga mura naman hinuon og mulabaw nas bana, ha? Pero ang importante mao, labi na gyud nga lagad mos Ginoo, sige. Kinigong diha sa pamilya, kung kapila ka mapaul, di ni parehas basketball nga kutob ras 5 ka paul, unya mo graduate ka na. Bisag ka 50 ka sa gatos ka mapaul diha suds puloy-anan, padayon ra gihapon ang inyong teamwork. Ang importante nga makorek ang dili maayo o husto ninyo nga pagginawi. So thank you so much unya, happy wedding. Unya wa man gyud ni makuani, wa man sa gyud po ni manganli dinhi. Igo na nga nag-appreciate ka nga ang imong anak buutan, ang babaeng napili buutan pod, dalaygon nga kuan akin mong kanana ang anak nga nakapili og babae nga buutan nya. Kanang kabuutan nga inyong nakita ron, mao gid unta nay tinuod nga naa magoy buutan lang sa sinugdanan nya. Ang tinuod gid nga kolor mo gawas na igkadugaya na. Okay, maayong gabi si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang ato ang monitor aron atong mahibaluan kung diin gikan ni ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, no, kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga programa. Amo kamo nga gina-welcome mga higala, mga kaigsunan. Okay, alang sa ato mga viewers, mga followers nato, palihog ato sa gihapon nga i-share nga to sa ato mga friend ang ato nga program para nga daghan sad ang mablessed mga higala pinaagi silang paglantaw o pagpaminaw sa ato nga tulumanon. O kung naamoy mga pangutana diha nga naa sa inyong hunahuna karon mintras wa pa na ninyo malimti, pwede mong mo-text na mo ni Brother John kay amo na kanunay gi-announce ang among mga number or ang ato sad nga pwede sad mong makapadangat og mensahe
dinhi sa comment section nato sa Facebook, no? Naamoy mga dugang tubagsab sa pangutana, ato sa nang gina-welcome nindot sa na nga kamo sa Digala makaparticipate mo, nya makahatag mog dugang pagpasabot sa atong mga higala nga dunay pangutana nga atong gitagaan og pagtagad. So kamo diha naminaw kung naamoy mga pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo, labi na mahitungod sa mga pangutana nga atong nahisgutan sa agi o niya gusto mog follow up kay wa kay nimo sabti. So ato nang gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, dito magdugay higala ato na ning sugdan pag tan-aw, no, pagbasa kining mga mensahe nga atong nakita sa screen. Niya pipila ka mga messages. Okay, niya si Nona Hani Monterde Punay. Mayong gabi anha Kuya John, Kuya Livy og sa tanang listeners and viewers, amping mo kanunay and God bless. Maayong gabi diha Hani. Okay, salamat kayo Sister Hani. O niya pod si Sister Leah Monies. Didto bitaw ko da bugo nikahilak ko basta mahisgutan ang kalisod, dili gyud nako mapugnan makahila ko. Okay, kanikang Mads Leah Monies. Mao lagi na siya Mader nga nindot na nga ang nagsugod nato ang kalisod kay para nga ma-realize nato. Unya gi pakita gyud sa imong duha ka mga mata nga ang estado sa imong kinabuhi kaniadto karon iba na gyud, no? Manahi ka kaniadto, mang-repair kag mga sinina, unya si father magtricycad o unsa na lang din ha. Muna gyud apan karon, ha, dunay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi, pasalamati ang Dios ni anang tanan. Manang makalantaw siya, makahuna-huna sa mga nang labay, manang makahilak siya, Brother John. Oh, okay, sa una sa mga tricycle kalisod mag-tricycle ang iyang sakyan o panagsa makasakay og bus og may tuyo sa ormo kay dito man na sila slite. Sacrifice. Karon yan ay inuhon nagsakay ang eroplano, ha? Mana nga Mader, dalay go ng Dios nga sa mauna ng imong pangidaron unya sa estado sa imong kinabuhi karon natagamtaman na nimo ang wa nimo matagamtamin niadto, buutan og maayog gyud ang Dios sa iyang mga katawhan. Okay, ni Asab ato nakita si Sister Imelda Osabil Buratso. Master Milda, may gabi. Anya iyang mensahe, maayong gabi ninyo diha, Brad John o Brad Libby. Naminaw mi diri sa atong programa, Watching from Midland. God bless ninyo diha, Brad. Salamat kaayo. Okay, salamat Pastor sis, Milda. no? Niya human diri sa atong program na ako diha sa Antipolo Church. Okay, ni Asad si Roland Neri Ginon. Brad John o Brad Libby, maayong gabi. Welcome sa inyong programa sa radio. Labaw sa tanan diri sa Quezon City og mostly diha sa Cebu og sa Mindanao og tanang tigpaminaw. God bless. So, God bless also Maayong gabi Brother diha sa Roland tanan nga taga Ginon. Quezon. Oh, ubay-ubay sa mga Cebuano diha sa Quezon, no, sa kanini ang kuan adiri ra noon sa San Jose pero diha si Quezon City man na daghang yung Tagalog diha. Okay, ato ning puli-pulihon nagtan-aw ari usa ta sa pikas nga screen. Ato ning tagdon mga higala ang atong mga kahigalaan nga okay, ato ning tagdon, no, mga kahigalaan nato nga okay, naga-like sa ato nga program, ang uban nag-send og heart. Niya si diatas mga nag-like, niya si L. John Tonyakaw Nidja, niya pod si Gerardo Lobitania. Dade may gabiin ninyo diha sa Australia may banje og ni Ma'am Jeannie ug sa usa nyo ka anak ug sa tanan naminaw ug diha sa Australia. Ubay-ubay man sad nga paminaw sa ato pero ang uban igo na lang gyud sad nga mobyo o mo kuan
Nya mayong gabi sa inyong tanan diha. Okay, niasad si Rufino Moreno sa San Remigio. Niasad si Brother Jeffrey is Arrogante. Lovely Deheto. Niasad si Melanie Monasilio Sabroso. Aurelia Villafuente, Magtuanis Cavite. Niya pod si Basilio Tero Notarion Jr. Ricard B. Lingamin. Niya pod si Puvadora Masong Ninami Puvadora. Asa naman karong nasura dai nabutang dai ni nami. Salamat sa imong pagbiyo sa atong programa. Ninggawas banes Ninami. Sa akong nabatian nabot og nasayop bago sa akong nabatian ning kuan nag abroad ni pero mag Hong Kong ba to asa to pero salamat nga wa siya malimot sa atong programa. Okay, niya pod si Judith Marie Bilbao. Niya pod si Elpidia Abasyal Lipawpaw. John Janry. Niya pod si Sabal Jason. Jibne Jerez Malati. Elmudam Flores. Okay, aritas mga naglab sa ato nga program. Aniya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. So good evening day Chari, uban ni Bradodo dia, yung family. Tanan nato diha mga silingan sa mabuli nga naminaw karon. Niyasad si J. Marie Kalampuan sa Saudi. Niyasad si Edwin Notarte. Aniya po si Elgira Cesar sa Gihulngan City. Roland Neri Ginon. Niya po si Lowell Nodalo Estrera. Jojo Cordova. Maryfield Vargas. Arthur Alito Francisco. Niya ato pong nakita si Plinius Jezebel Rio Reyes Likigan. Niya po si Sherwin Orsal. Okay. Sir, salamat sir nga nagbiyo ka sir. Si Sir Rio Likigan na ang Likigan ni sa pero nasad ni sila ron sa sitio. No? May gabi diha sir. Salamat sir. Niya po si Rosalyn Mainit sa Germany. Niya po si John Magdadaro. Niya si Mens Gabisay Sinadhan, Minsi Gabisay Sinadhan Hedokos. Diadis Biasong San Remigio. Emelda Buratso. Niya ato pong nakita din si Belinda Lohira Tirana. Nuna Hani Monterde Punay. Og si Brother Ronilo Itang. So mani ato mga nakita nga nag-send og heart og nag-like sa ato nga program. Anya ato ning balikan pag tan-aw ang pikas nga screen. Okay, niya si Hani Monterde Punay, maayong gabi ninyo anak Kuya John o Kuya Libby og sa tanan nga viewers amping mo kanunay. Niya pagyod ato ning tanaw ning uban. Niya si Arthur Alito Francisco. Niya po si Sister Belinda Lohira Tirana. Nag-send ng silag mga heart o kamot nga nag-pray. Okay no? Padayon to sa nanigala to sa nakita ni sa cellphone niya po si Ma'am Emeline Sigarino Espirito sa Tambungon ni. Ngayon siya din good evening, happy listening. Salamat ma'am. Aniya nipagyod atong tanaw niya po si Donji Orsal Ayuso. Bago ning minyo, no? So, mayong gabi ni mo dong. Niya sad atong tanawon pagyod. Ato nakita ni si Sherwin Orsal sa kuani murag naa ni siya sa Bundo Bourbon. Sa tanan na lang karong naminaw ato nga gina-welcome sa ato nga programa niya si Ginny niya si Jerry Ann Alcuma Orsal Jerry
Ann Alcoma Orsal. Ang iyang minsay, hello Kuya John o Kuya Libby. God bless sa atong programa, watching here in Oman. Ito anis Oman in Nukan. Nasod sa Oman. Si, First time pag ginsa ni nagkuan. si Jerry Ann Alcoma Orsal. Okay, Jerry Ann Alcuma Ursal, salamat nalipay mi nga nag-view ka sa tong programa. Unya salamat nga naa ka na tabid sa ato nga programa. So mag-ingat ka diha sa Oman kay naa gyapon yawa diha. Unya kay naa yawa manintal pud no malayo tas Ginoo pero kapit gid tas Ginoo kanunay bisan asa tang dapita. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtubag sa pangutana. Okay, salamat kayo. So sa makausap pa ato ding pasalamatan no for the second time si Pastor Nick Libarizos no. Salamat sa imong balita Pastor nga dunay listeners nato 3 years na atong programa unya ning anha sa Samar Mission kay ni presentar nga magpabautismo. So thank you so much Pastor Nick Livarizos nya tusad pasalamatan si Pastor Ivan Lester Amungos diha sa Negros uban siyang pamilya ag sa mga kaigsuonan. Pasalamatan sa nato si Pastor Hill Idulubirio, si Ma'am Nors kanunay sad nagsunod sa atong programa. Well, adto ta higala niining pangutana no ni Brother Makmak niya kini ang Brother Makmak Karabyo. Brother Makmak Karabyo. Salamat kaayo sa kininiya nga imong gipangutan na dere. Unya mohangyo ko nimo Brother Mak, dili lang gid usa na ko ni i-delete kay og mahimo ra tagae kog time nga magka o istorya ta magka-text ta no Brother Makmak Karabyo. Ang imo diri nga kan kanini ang gi-text dere nga maayong gabi sir. Usa ko sa inyong tigpaminawan. Lahi ang inyong gitudlo ug sa gitudlo ni Kristo. Kay si Kristo nagtudlo duha lang kasugo gugma sa Dios ug sa tao pero kamo ang inyong gitudlo napulo kasugo mas mutuo ug mosulod mi kay Kristo kaysa inyo. So daghang kayong salamat brother kanana ang Makmak no hinaot pang imong masabtan kining mga bahina no unya nindot ang imong gipili nga desisyon nga mas mutuo ka unya mas mudapig ka diha kang Kristo unya nintuo ka sa gitudlo ni Kristo pero di ka mutuo sa among gitudlo. Pero sultihan kanako Brother Makmak nga ang gitudlo ni Kristo maupod nay among gitudlo. So kanang imong gisulti nga duha na lang kasugo ang gitudlo ni Kristo. Kana na ang gugma sa Dios o gugma ngadto sa tao. Unya kamo ang inyong gitudlo ang napulo kasugo matud mo. Busa mas mutuo og mudapig mi kay Kristo kaysa inyo. So salamat, wa magitay laing dapigan pod si Kristo ra man gyud, no? Pero ang akong buti pasabot lang nimo Brother Makmak nga ayaw gyud og himoa nga mura ba ka og mapuison sa gitudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan. Kay wa man na itudlo ni Kristo og sa mga apostoles nga dili nakamutuman sa napulo kasugo wa na itudlo kining imong gihisgutan nga gugma sa Dios o gugma ngadto sa tao duha kasugo kini siya Brother Makmak mauni ang napulo kasugo kay diha sa napulo kasugo nabahin ra na sa duha ang gugma ngadto sa Dios o gugma ngadto sa tao. Ang unang upat kasugo diha sa napulo kasugo mauna ang gugma ngadto sa Dios ug ang ikaduha mao ang gugma sa tao sa unom ngadto sa ikanapulo mauna ang gugma ngadto sa tao. Kanang imong gihisgutan dinhi sa Mateo 22:34 ug 39
kung pwede lang imong ilahos sa 40. Kung atong basahon o nag-ingod dinhi, apan sa pagkadungog sa mga parasiyo nga napahilom niya ang mga Sadusiyo, sila na nagtapok og usa kanila nga batid sa kasuguan, may gipangutana kaniya aron sa pagsulay kaniya. So kini bang ingnon ta na lang nga daw sukdon ang kakayahan ug ang katakos sa tao. So mo ni ang tuyo dila sa pagpangutana kang Ginisus aron sa pagsulay ra gyud kang Ginisus. Miingon siya magtutudlo. Di man ha? The great teacher or the great master while lain si Ginisus. Hinumdumi ka na. Nagingon din ni siya magtutudlo. Unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Ha? Kadaghan naman ni nato hisguti pero imo man gihapon ning gibalik o gipangutana, welcome ka. Ha? Og unya naghisgot ni og kasuguan. Unya nagingon siya kaning ingon siya magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. So si Kristo magtutudlo. So gitudlo ba ni Kristo ingon nga siya magtutudlo nga dili na ang tawo mosunod sa napulo ka sugo kay di lagi ang imong gisgutan gugma na lang sa Dios ug ngadto sa tao. Akong paday nagbasa, ug si Jesus mingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, ug sa tibok mong salabutan, mao kana ang mao kana ang dako ug unang sugo. Unsay dako ug unang sugo? Ang paghigugma ngadto sa Dios. Love your God with all your heart and with all your mind, and with all your soul. Mao na gisulti ni Kristo. Mao na ang una ug dako nga sugo. Unya ang ikaduha mo ning love to man. Ang dinhi ug ang ikaduha sulusama ra. Sa ato pa inunta maumao ra gyud sulusama ra. Nga mao kini higugma ang imong silingan sama sa imong kiugaw-lingon. Niya, love your neighbor. Unya ang inyo aning pagsabot nga ni ara mo dinhi. So sa imong giingon nga mas mudapig mo kay Kristo, dili na mo okay ra na. Pero ang akong buti pasabot mao, paladmi pa padaki ang pagsusi sa kamatuoran. So kining 40 mao ni dapat nimo nga tanaon niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. Duha ang gihisgutan. Nining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. Kana mo'y hinumdumi gid na nga sa duha ka mga sugo diha nagagikan ang tanang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. Patalinghugi kining gisulti ni Kristo sa Mateo 5:17. Ingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Unsa maning propeta? Mga manalagna. Busa diha sa pagpangalagad sa Ginoo sa hutong sa katilingban sa bayan ng Dios. Hinumdumi ninyo, dili gid mahitabo nga wa na og gisalikuan na sa Ginoo ang manalagna. Naginingos Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ini. So kung imong susihon kana nga kamatuoran, dili man na mahitabo nga mahimo ka nga muingong ka nga di ka mudapig namo kay adto ka kang Kristo, sakto lagi na. Pero wa man pud na mahitabo nga kami diri nagtudlo sa wa gitudlo ni Kristo. Karon ni naghisgot ni kasuguan og propeta dinhi nga niining bersikulo Pero ang angay nimo nga susihon, Brother Makmak, mao ni kay gimension magid na nimong napulo ka sugo unya si Kristo giila man na nga maayong magtutudlo. Nagtudlo bagod na si Kristo kay suma sa gisgutan duha ra man ka sugo, gugma sa Dios o gugma sa tao. Nagtudlo bagod si Kristo sama sa inyong pagtudlo nga dili na mosunod og motumas kasuguan. Wala ang inyo ra mangong gisunod o gidapigan ang inyong mga leader, ang inyong mga pangulo. Mo bitaw na panid iragod panid iragod. Ingna kung bakakon. Kung naay ubang tao, ubang sikta, labi nailhan nga nagbasa pug Biblia, kanang inyong mga pastor, pastang ninduta gid kaayo gyud og batasan.
wa gid kay problema, wa gid kay makita nga pagan. Pero kamo na lang nga way lain diha, pastilan kusugam ang daot. Ngano man kay patuhoon gyud mo. Patuohon gyud mo niya nang wa na ang kasuguan. Kay magbasa pod og mga bersikulo, wa pod masabti, mao nay hinungdan nga kutob ra gyud sa gossip, dili na gospel. Unya ni dinhi atong susihon kining gihisgutan dinhi, kay kuan man kanana ang naghisgot man kag duha ka mga kasuguan nya si Kristo maayong magtutudlo, no? Gitudlo ba sa usa ka maayong magtutudlo nga ang tao magsunod sa napulo ka sugo? Unya gitudlo ba nga sa duha ka sugo, love to God and love to man, wa na nang napulo? Ato na hisgutan karon. Niya dinhi pamatiin nini sa Lucas 18 bersikulo 18 paingon ngadto sa 21. Sa mga rason gyud, Brother Makmak, mauni kaning mga bakakon ninyong mga leader ug naa may naminaw sa inyo ron, kiman-ay gina ninyo nga ang ila gid ana nga wa lagi gyoy makatuman sa napulo ka sugo. Kadungog magig ko sa amahan og anak nga pastor dinhi sa balay sa Kahayag, Lighthouse. Wa lagi gyoy makatuman na lalo na sa napulo ka sugo. Pero ato kunong basahon niyo dinhi sa The Living Bible sa Lucas 18 hanggang 21, ingon ini ang gisulti Brother Makmak. Unya mas maayo siguro Brother Makmak nga imong puno-punuan ba ang pagpakisusi sa kamatuoran. Niya once a Jewish religious leader, timan iha nga usa sa mga pangulo nangutana kaniya, ask him this question. Nangutana niya bahin aning pangutana Good sir, maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven? Tandaan gina nimo sa matag lusok sa mga pulong imong pamalandungon kung nitakdo ni haong ba sa imong gituhoan o gibarugan kay mudapig magka ni Kristo. Nya si Kristo na baya gid ni dinhi. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron makasulod ko dito sa langit? Unsa ingon ni Kristo? Do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang napamalandong sa imong pagsulti nako o pagtawag nako maayo? Si Jesus nangutana, Jesus asked him, only God is truly good and no one else. Ibutang gid na sa imong hunahuna nga bisag unsa pay imong propesyon, bisag unsa pay imong posisyon nga naabot ni ining kinabuhig ning kalibutan na. Remember, only God, ang gisulti ni Kristo is truly good. Ayaw gid paghunahuna nga maayo naka nagingod din and no one else. Wa gilay kanang pulok nga no one else. So ayaw na lang gid paghunahuna nga magunahuna kang maayo ka. No. Unya nagingod din But as to your question, at pan mahitungod ni anang imong pangutana, you know what the 10 commandments say? Nasayod ka na og unsay gisulti sa napulo sugo. Unya si Kristo biya ni matud nimo diha mo dapig ni Kristo dili namo. Unya ni pamatii kuno ni kaning gihisgutan. You know what the 10 commandments say? Don't commit adultery. Dili ka manapaw. Unya asa man di ini nasulat Brother Makmak? Ni anis bagong tugon. Pero ang dimensyon ni Kristo to sa daang tugon. Unya mo ingon ka nga ang inyong gidapigan si Kristo, unya nindapig day mo ron. Nagingon nga matud pa dinhi nga don't commit adultery. Nganong nagdaghan ni ron ang mga mananapaw na ay mga daga nga mahug og gikabit sa minyo. Unya naapoy asawa nga gikabit pod og laing bana, may bana nga gikabit og laing asawa. Unya nganong nagdagahan man ni karon nga ingon ini? Tungod na sa inyuhang mga pagtudlo og doktrina nga dili na nasundon kay love to God and love to man na lang. Pero ang gisulti din, thou shall not commit adultery. So kung ang tinuod pagkasulti, Brother Mac, this is from the bottom of my heart. Tanawa, kanang imong asawa
bantay na, dili nga wa kay salig niya. Pero naay mga tao nga wa nay tuyo sa pagsunod sa kasuguan, di na mahadlok. Tingali baya og kabiton ka na ang imong asawa. Ikaw pod asawa, mag-amping ka, ha? Ipahinumdum kanunay sa imong bana kay naay mga tao nga dili na magtudlo sa napulo ka sugo. Tingali baya na ang imong bana og kabiton na og lain nga asawa, wala gisulti dinhi, thou shall not commit adultery. Sunod, don't murder. Ha? Unsa may mga hinungdan o rason sa patay dito, patay dire, kana tungod na kay wa na ninyo itudlo ang pagsunod sa napulo kasugo ninyo, dili ka magpatay. Don't steal. Ngano, nakita ba ninyo ang mga balay ron na ay mga birha? Pag siguro na nga ang mga kawatan dili makasulod, ha? Nganong na ay mga daghang kawatan ron? Tungod magud na sa inyong mga pagtudlo nga wa na nang napulo kasugo. Don't steal. Don't lie. Ha? Tanawa. Adunay daghan kaayong mga bakakon. Ha? Daghan kaayong mga bakakon. Ngano mo na? Kay mao lagi nay nahimong bunga o resulta sa pagtudlo nga wa na nang napulo kasugo. Naay mga kawatan, naay mga tulisan, naay mga mananapaw, unya nag-ingon naay mga bakakon, unya nag-ingon honor your parents, ha? Tahura ang imong ginikanan, and so on, og uban pa. So kung moingon ka nga diha kadapig ni Kristo, nganong dili ka man musunod dihas na pulo kasugo nga gisulti man na ni Kristo. Unya kay gisulti ni Kristo, sige ra kag ingon nagsunod ka ni Kristo, unya supak di ay ka. Mahitungod na nang imong gingon nga mas musunod ka, mutuo mo, ha, musunod mo kang Kristo kaysa amo, ang among gitudlo na ni Kristo. Unya dili gihapon mo mudawat ni anang gitudlo ni Kristo. Tanawa si Kristo nagtudlo man nga tumanon ang kasuguan kamuwa. Tanawa ra gud ninyo sa nunang Timoteo 6:14, si San Pablo nagsulti siya gyud, si San Pablo nagingon siya, ako magatugon kaninyo nga inyong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kasuguan pagabantayan hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Unya karon niya nagsulti dinhi, unya moingon mo nga way nakatuman sa napulo kasugo. Na napulo kasugo ba yan ang gisgutan ni Kristo? Unya sa pagsulti ni Kristo, pamatiir gud ninyo ni unsa gisulti sa 22, naging ano? The man replied, ang tao mitubag, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na nang gibantayan, ha? Kanang mga kasuguan, ha? Sukad pa sa ako nga tanang kasuguan, oh? Nagyon sa dini, I've obeyed everyone, kada usa gid iyang gibantayan of these laws since I was a small child. Nya moingon mong way nakatuman, mga kaigsunan, labi na nimo Brother Makmak. Kanang inyo dihang mga pangulo o labaw, pastilan. Ingnon na gani mong atong palakpakan ang Dios, mamakpak pud mo. Ha? Unya mo nay ka dako nga katingad-an nga nangalagad sa Ginoo pero gitudlo ang pagsupak sa kasuguan sa Ginoo. Brother Mark, ha? Hinaot pa nga ang pulong sa Ginoo imong nasabtan. Nisulti sa San Pablo, ako magatugon kaninyo nga inyong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Kung pananglitan di mo magbantay, Brother Mark, mao ni Brother Mark, mao ning gisultis ng Juan 2:4, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. Busa daghan rong mga bakakon, Brad Mac, o walay kamaturan. Salamat sa imong pangutana, Brad Mac. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga unahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Ato ning lilion makadiyot ang mga mensahe. Niya si Emelda Galiaris. Mayong gabi, Brad John, Brad Libby, naminaw midiri, Mama, o Caleb. God bless natong tanan. Ay, wapaday ka mabalik ngadto sa syudad, ma'am. Sagi lang, ma'am. Mas mahinon nga nagsamual ka gud diha og paminaw sa pulong sa Ginoo.
Okay niya sad si Brother Jimmy Monte Alto. Mayong gabi mga igsoon, nang hinaot ko nga ang Dios maga-protection kanatong tanan. So good evening diha Brother Jimmy Monte Alto sa Matag Oblete. Okay ato ning tagdon makadiot no kay mga bag-o nato nga nag-like sa ato nga programa niya si ato nakita dinhi si Dongbab Ritoya, niya pod si Moses Alex Liaban, niya pod si Sir Mateo Anderson. Okay, ni Asad si Ricard, okay, ni si Eleuterio Lagarisa, Tomailo Linad Uwait, niya Arita sa Pikas, atong lantaon dinhi ni si Judy Ann Hista Abalye, niya pod si Sister Alma Pahait. Oy, madam, ay gabiin ninyo diha, madam. Kumusta mong tanan diha? Okay, niya pod si Melmar Escalikas. Adto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to niya paghanay, Brother John. Ang iya lagi, Brother Libby, mauni, ang punto ragi dinhi, nga si Kristo kuno nagtudlo nga sa duha na lang kasugo, gugma sa Dios o gugma sa tao. Unya kamo nagtudlo mahitungod sa napulo kasugo, mas mutuo og mudapig mi kang Kristo kaysa inyo. Okay, daghan salamat no. So sa igong pagtuo, wa itudlo ni Kristo ang napulo kasugo. Nagtuo siya nga amo-amo laning pagtudlo sa napulo kasugo. Ang ilang giyuho og tan-aw ang Mateo 22 ka naghisgot si Kristo og duha ka dagkong sugo. Pero unsa may gisulti ani nga verse? Unsa may gisulti niini nga bersikulo? Wa ba gud ni magtudlo og napulo kasugo kini nga verse? Atong tanaw ng konteksto. Ang dakong sugo dinhi sa 34 ta magsugod. Apan sa pagkadungog sa mga parasiyo nga napahilom niya ang mga Sadusyo, sila na nagtapok og usa kanila nga batid sa kasuguan. Di basta-basta ang usas batid sa kasuguan sa pa kuang gina siya nahibaw na usay balaod. May gipangutana kaniya aron sa pagsulay kaniya. Miingon siya magtutudlo unsa ang dakong sugo sa kasuguan. Sa to pas makasugan unsa ang dakong sugo, pinakadakong sugo sa makasuguan. Og si Jesus mingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako og unang sugo. Bantay ha? Muni tubag ni Kristo sa diyang gisulayan sa siya pagpangutana. Unsa man ang labing dakong sugo sa kasuguan? Ang tubag ni Kristo, higugmaon ang Dios sa tibuok nga kasing-kasing, kalag, o sa tibuok sa labutan. Panaingon sunahan, og ang ikaduha, sulusama ra nga mao kini. Higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Nagisgot paghigugma silingan. Higugmaa ang imong silingan sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Niining duha, bantay ha? Niining duha ka mga sugo nagasukad. Gisukad na, diha nagsukad ha. Ang tibuok nga mga kasuguan og ang propeta. So gipasabot dinhi ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus pa nagsulti nini. Niining duha kadagko nga mga sugo nagasukad. But ipasabot naa diha nagsukad ang mga kasuguan or ang 10 commandments mga higala.
So kining duha kadagkong sugo, gugma sa Dios o gugma ngadto sa sigataw. Nahimo ning container, tingbanan ba? Nahimo ning sudlanan sa napulo ka sugo. Ang napulo ka sugo, gisod ni ining sudlanan nga mao ang paghigugma sa Dios o ang paghigugma sa isig katao. Kaya ang napulo ka sugo, mahigala, gisulat man tos duha ka papan nga bato. So ang unang papan nga bato, natingob to sa paghigugma ngadto sa Dios. O ang mga kasuguan nga nasulat sa kaduhang papan nga bato, natingob to sa paghigugma ngadto sa atong isikatao. Mo hinungdan dayo si Kristo nining duha kadagkong kasuguan. Nagasukad niini ang mga kasuguan. Naa diha nga naman kay ang unang sugo hangtod sa ikapat nga sugo naghisgot na sa paghigugma ngadto Dios. Maunay unod sa paghigugma sa Ginoo. Diha gisod ang upat. Unsa may upat? Ang number 1. Dili ka magbaton og laing Dios atubangan ko. Kung nagbaton ka og laing Dios, wa ka nahigugma mo Dios. Ato pa di ka magbaton. Kay aron mapamatud-an kang nahigugma ka sa Dios. Ikaduha, dili ka magsimba sa mga larawan nga kinulit, mga binuhat. So kung nagsimba ko ana, napamatud-an nga dili ko tinuod na higugma sa Dios mga higala. Aron mapamatud-an kong nahigugma sa Dios, dili ko magsimba sa mga binuhat. Ang akong simbahon ang Dios nga magbubuhat. Number 3, dili pasipalahan ang ngalan sa Dios. Ang taong nahigugma sa Dios di na magpasipala. Ikaapat nga sugos Ginoo, hinumduman mo ang adlaw pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, ikapito ka adlaw mao kini usa ka adlaw nga pahulay alang sa imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat. Munay gisultis Ginoo. Nagpasabot na kung wa ko nagbantay sa adlaw igapahulay Sabado mahigala, dili ko tinuod na higugma sa Dios. Ang tinuod na higugma sa Dios, mubantay siya sa adlaw Sabado. Simba siya, dili siya motrabaho sa pagkalong pahulay. Mauni ang sulod sa paghigugma sa Dios nga naas na po kasugo. Ang nahabilin nga unom ka mga sugo, nagsintro kinis paghigugma si katao, mauni sulod sa paghigugma nato si katao. Unsa ang paghigugma si katao? Ang imong ginikanan tao man na imong Ginoo, tahoron mo ang imong ama daw ang imong inahan. Wa gani ko gugma sa ginikanan, wa ko nahigugma sa akong isikatao. Ikaduha, di ka magpatay. Gipatay na akong isikatao, wa ko nahigugma niya. Dili ka manapaw, di ka mangawat, di ka mamakak, dili ka maibog. Kining unom ka mga sugo sa napulo ka sugo mga higala, natingob kini sa paghigugma ngadto sa isig katao. Sa ato pa, si Kristo nagtudlo nga ang napulo ka sugo na kaya nag-ingon gud siya mga higala, gisulti gud na niya sa Mateo 7. Mateo 5:17. Ingon siya, ay mo gunahon na nga ninganhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako miani di sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Wa ba ni bungkag higala? Unya magunahon na tang gibungkag. Siya wa ko man aron pagbungkag. Ay magunahon na ana. Ingon si Inuso, sultihan ko kamo nga samtang niya palangit og yuta, walay pagasayloan sa akong kasuguan. Sa ato pa na ang napo kasugo. Ang pagsulti ni Kristo, higugmaon ang Dios o higugmaon ang isigataw. Nagwa siya maghisgot nga wa na dihang napo kasugo. Na referensya nyo atong tanawon. Arita sa Lucas. May referensya dinhi sa Mateo kapitulo 19 higala 16 ngadto 17. Kanang naghisgot diha may tungod sa ulitawong dato nangutana ang usa ka punuan og unsay buhaton aron siya makaangkon sa kinabuhi way katapusan. At tubag ni Kristo, bantay ang sugo. Pero aritas nga Lucas, gitin-aw ni Lucas og ayo. Atong tanaw, giklaro ni Lucas siyang sulat dinhi sa Lucas 18 og bersikulo 20.
Gitinaw ni Lucas sa Biblia nga atong mabasa nga The Living Bible. Mao ni atong mabasa, paminawi akong basaw na, kung tinuod ba si Kristo wa nagtudlo sa napo kasugo? Kay bot man may pasabot nga si Kristo nagtudlo paghigugma, unya wa siya nagtudlo sa napo kasugo, unya kami rin nagbutbot og tudlo sa napo kasugo. Si Kristo oy atong basahon no. Akong basahon dito sa binasaya. Usa ka relihiyosong pangulo nangutana kaniya ni ining pangutana. Matod pa sa English, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton Ginoo nga makasulod ko sa ginharian sa langit. Makaadto ko sa langit, unsay akong buhaton? Muni pangutana sa usa ka relihiyosong pangulo. Gipangutana sa ato pa nagistoryahe gid sa Ginoo Hesus. Unsa may tubag ni Ginoo Hesus? Matod pa na din niyo. But as to your question, apan sumala sa imong pangutana, ingani nga, you know what the Ten Commandments say. Tira mo na Ten Commandments ha? Nahibaw ka na, may tuwad siyang pangutana, nahibaw ka na, og unsay gisultis na po kasugo. Motong atong isgutan ganiya, ang Ten Commandments. O niya, hatag si Kristong sampol sa napulo kasugo. Ingon din niya sa niya. Ingon siya din don't commit adultery. O saan adultery? Hindi, manapaw. Don't murder. Ayaw pagpatay. Don't steal. Ayaw pangawat. Don't lie. Ayaw pamakak. Honor your parents. Tahuron mo imong ginikanan. And so on. Unsa maning so on? Og uban pa. Si Kristo naghatag siyag sampol, niya ingon siya, og uban pa. So, ang the rest sa napulo kasugo, apili nga pahulay, naa gipasabot ni Kristo, nga sa dihang nituo ta kaniya higala, kinahanglan atong ipakita diha sa atong binuhatan, magtuman ta sa napulo ka mga sugo. So, kami din nagtudlo, may sumala sa gitudlo diha sa Biblia. Sumala sa gitudlo ni Kristo. Wa magtudlo si Kristo nga, supako na. Wa magtudlo siya nga lapaso ni kapahulay. Nagtudlo siya sa pagkamati naman nun. Gani nag-ingon siya sa Matthew City 21, kaya na po kasugo. Sugo binasamahan. Gisugo niyang nistoa. Nag-ingon si Inosos, dili ang tanan magtawag kanako o Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Og sa unang Timoteo 6:14, nag-ingon si San Pablo, ako magtugon kanimo nga bantayan nimo ang kasuguan hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. So ang balaod ipatuman hangtod mobalik si Ginoong Hesus nining kalibutana. Okay, ato nakita din si Jeannie Rama Permin, naminaw, Miss Radyo, mga brad, mayong gabi istanan, o hi, Nini, Tito Nunoy, Solibio, Tito Ricardo in Cabo, and Tita Bibing in Cabo. Okay, niya po, Jeannie Rama Fermin, naminaw usab ako ang pamilya mga brad. Please greet sa akong mga anak. Sila si GR Arnel, GR Rod, Steve, o sa akong bana si Ariel nga namungko, naminaw. Amin sa inyong programa. Salamat sis Ginny. Umusta po dihan tanan? Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson ang atong programa. Yang atong Mga higala mag-ampot ta. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong.